raman usa. O ay kauban. Ulon ko ni pare di o. Ang ko ni kamuti dagko pa jud kay ni. Ulon ko ni pare. Pakalitan si pare dito. Ulon kay maning man kay ni nasik panguha ni kamuti. Nagkarago pa nito. Umpat. Sus! Hindot kung kamuti ron daki. Daghan kay bunga. Sakto gyud to giingon sa mga katiguangan dai nga kung magtanom kag kamuti, maghubo ka tanan. Kabiya surtiya sa nako yun. Sa daguar bag-unod. Kini, suwa gyud ko ani yun. Palit yun daanig sudan sa merkado. Sakto kayo kay Domingo maron. Ako ni tumod sa merkado. Mus daguar. Daguar unod. Daguar unod. Ano ni sakto? Biha. Kasiyahan gyud daw. Mo sa lagi. Hubo sa gudiris tungas kamutihan sad. Biha. Amo man giingon sa mga tiguangan nga mo inindot nga ilih. Maghubo-hubo ba. Biha. Biha ini pagkakuan na. Samtong uban dere. Sus nindutan ni kamutiha oy. Dagko busok. Wa jud pa joy kanang balhibo. Di balhibuon ba? Pagkasultian ako ni pagkatumuma. May gyud ako sa akong paglihi gyud. Hindot gyud itong lihi nga maghubo ta. Kay sus dagko agunod. Agunod. Sus. Dagko agunod. Dagko agunod. Duta ni Ente magperminti ni ani sa. Pre. Sa kuyawan man tani mo noon. Ikalit ra man kag abot dire. Dito ko kita ko ni mo nahot kanini ba? Oh, Naari ko kay tanaw ko siya mong kamuti dagko ba? dagko ni kong gamuti. Wala ki. Oh, dagko kayo. Dali ani kamuti ni mo pare oy dagko isa. Ako na tumot sa merkado gani kay parang kapalit kog sudan kay. Tiyan dagko man. Mayo ni pagkanihin mo pre. Nya. Sabi, kuan, anong ari man kadiri? Ari ko kay ako guni mo na kamuti. Wow. Ari kadiri nga. Wow, gamuti nga siksi man kay ka. Pre, di akan pamaa pre. Yung hawin usa nga. Ngaw kita gamuti lain sa limo tuyo sa nga resan. Dili. Sa pare mo ram sa siyag. Mura sa kabrigin pare ay magpa. Tukit sa pare ay sa pare ay. Kay nga ta, amay ako ay magpalit og sudan. Na imong tumo og tuyo. Ganun sila kakauban. Di mo ko magsamok ni mo pre, tanaw ra ko ni mo pre. So, ay lagi ko. Wala ka pre. Ibog lang ko pre system ka pre. Sige, ikaw ko driwan ako nang ganana. Oy, kay sus ka oy na kay na oy. Di mo pa tutong tintalon oy nga. Ano anda diri nangita tag sumakan mas tumod sa merkado. May kapalitaan og kilong isda. Pre, kauta ko na kung luyo pre katulad. Di lagi ko ana lagi. Di ka makaw pre. Anak ko kay hana oy. Pre, dagko anay mo kamuti pre oy. Ay, ari ko pikas be. Pikas. Asa mo ka? Asa mo ka pre? Ang kuglain mari oy kay sige ra man kag panintal mari. Unsa? Sige man kag panintal ana imong lawas ha. Asa mo ka tipit? Ari ko sa upuan ay, ari ko diri dapit. Ay sige sunod pauli nga to sa inyo kaw. Sa sige man kag pahubag diri nga. Di man gyapon ko maibog ana imong lawas gyapon. Kaya ako ngita jud ko kuan ron, masudan. Ay kasali. Sama ka di na lagi ko ana lagi kay maulang gihapon. Maor gihapon nang ko ana. Plus tadaha. Di ko na maibog yun. Unsa yun da? Pre, ako pe. Sa pag-imo kong hupuan diri, di ko maibog yun. Ako ni pagkakadi mo bay. Di lagi ko. Di ka pre. Hindi na mo uwag marioy na unsa man ka marioy. Sige naman ka anay na akong pamugos noon. Sa Pre, marioy. pangan pang baha pre, nung kang uwag sa tao pre. Na bahala ka oy mo adto ko malakaw mo ulit ko oy. Bahala ka na oy. Bahala ka na. Oy, pre. Madami.